So. Mayong buntag sa tanan nga mga kahigalaan ug sa atong mga kaigsuonan, balik naman ta sining atong nga pag-live. Niining Lunes, ikaduhang nga adlaw sang semana. Himo na sad kita, magahimo naman ta sang mga jutay nga mga opinion kag mga pagpamatuod. So, para sa mga kauturan kag mga kahigalaan nga maabutan ini atong pagtuon sa tibok Pilipinas. Mayong buntag sa inyong tanan. So, hinaut ko na kamo sa may panglawas samtang kita magpadayon sa pagtuon o paghisgot-hisgot sa mga kamatuoran. So, sa atong mga kaigsuonan, atong mga kauturan, sakop diri sa Sipalay, mayo nga aga sa inyong nga tanan. Mayo man nga aga sa tanan nga mga kauturan sa kahilungguhan halin sa Kabangkalan, pabukid, pakadto dira sa Magbalyo sa aton mga kauturan dira, mga suod nga mga kauturan, mga Malala family, mga sa ilan ni Brother Jason, pakadto sa Bantayan sa ilan ni Brother Tapio, maukod naton nga manog pangabudlay, bisan pa sa Plabasak, Asok, sa aton mga kauturan dira sa Asok, mayo nga aga sa inyo nga tanan sa ilan ni akon nga mga suod nga mga pamilya sa ilan ni Nita Pilayo, Gaspar Panaligan, kag sa iban pa dira nga mga kauturan naton sa Asok, mayo gid nga aga sa inyo nga tanan. Mayo man nga aga sa aton mga kauturan dira pakadto sa Pulabasak, pakadto sa Kubay, dugay tada sa Kubay Star. Mayo man nga aga pakadto sa Inapoy sa aton mga kauturan dira sa ilan ni Brother Pubel Bakulod. Mayo nga aga sa inyo nga tanan. Mayo man nga aga sa aton mga kauturan dira sa Pilipuliwan. Mga kauturan naton dira nga mga matutom nga mga kauturan, mayo gid nga aga sa inyo nga tanan. Kabay nga ang Dios magahatag sa aton sang dugang pagid nga kadasig sa aton nga pag-alagad. So man mayo nga aga sa aton mga kauturan sa sakop sa Bayawan. Sa aton mga kaigsunan diha sa Bayawan, mayong buntag diha kaninyong tanan. Mayo lang nga pag trabaho niining adlaw. Bisan pa sa atong mga kaigsunan dira sa Kalumpuyan ngadto sa Mabinay, daghan pang mga kaigsunan diha sa Mabinay. Bisan pa diha sa atong mga kaigsunan sa Tagukon, sa Brother Dudong, Lumanog, mayong buntag diha kaninyo mga igsoon. Kamusta lang diha sa inyo, sa inyong mga sa imong mga kaanakan nga mga gwapa. Mayong buntag. So mayong buntag diha mga igsoon. Kamusta lang mo diha? Kamusta Sister Merlin, Brother Dudong, sila ang imong mga anak? Kamusta? Mayong buntag kaninyo. Hinaut nga maayo lang atong panglawas ug padayon kita nga makaalagad sa Ginoo sa nato kakalipay nga mahibaluan nato nga ang atong pag-alagad nagapadayon ug nagamaligon. So, nining na sa kabuntagon mga higala, mga igsoon sa atong padayon nga paghisgot-hisgot sa atong mga kaigsuonan, mayong buntag sa kay depensa sa kamatuoran. Salamat sa imong pagtan-aw, mayong buntag higala. Og mayong buntag usab sa atong mga igsoon didto sa Escalante sa akong misis dito sa iglesia sa Pinapugasa sa Napungalan. Kamusta ka diha? Unya mayong buntag usab sa atong mga kaigsuonan diha sa
pinapugasan daghan diha nga mga igsoon nato nga mga madasigon sa pagtuo ang atong mga igsoon nga tung niagi nga mga binulan last 2 months na bautismuhan sila, mga igsoon nato nga mga madasigon sa pag-alagad. Kamusta mo diha sa ilang ni brother Termo Maasen, mayong buntag diha igsoon. Bisan pa sa atong mga igsoon diha sa atong ginaadtuan nga iglesia sa Sirahi, iglesia sa Sirahi. Kamusta mo diha mga igsoon, kamusta og hinaut nga maayo lang mo diha sa inyong panglawas. Mayong buntag diha kaninyong tanan. Mayong buntag pod mga igsoon sa atong mga igsoon diha sa Langob. Kahimo kita og kursada didto sa Langob. Mayong buntag diha mga igsoon. Ginahidlaw pud ta sa mga kaigsoonan diha. Pero kay layo ta na ata dinhi sa Sipalay. Kamusta sa akong amigo Brother Kaban dito sa Napulo? Kamusta lang? Mayong buntag diha igsoon. Maayo lang nga padayon sa atong pagkinabuhi ining katapusan nga panahon. So, magapadayon kita mga higala ug mga igsoon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Maayong buntag igsoon. Salamat igsoon. Maayong buntag. Depensa sa kamatuoran. Sakto. Atong dipinsahan higala igsoon ang kamatuoran. Mao gani nya kining atong programa depensa sa kamatuoran. Depensa sa kamatuoran. Mao kini ang ato nga buluhaton. So tungod kay ang atong paghisgot-hisgot sa mga kamatuoran ginahatag nato sa insakto ug klaro para ang mga katawhan makasaput sa pulong nga gikan sa Dios. So sa dili pa ta magapadayon mga igsoon atong abliha atong pandaron ng atong electric pan kay murag init yon. Okay, sa tanan nga mga igsoon, mga higala nga gusto maghatag sa inyong komento o gusto usab nga mangutana, pwede mo diha ka type diha sa inyong mga cellphone o ipangutana kay ato na hatagan og pagtagad. So sa dili pa ta magapadayon mga higala ug mga igsoon nato kini pagabuksan pinagi sa atong paggamhanan silimbaho na mga Dios tag-iya sa among kinabuhi. Samtang kami magapadayon ug magahisgot sa mga nagakaigo nga mga kamatuoran. Ikaw Dios ang among gikinahanglan nga magatabang kanamo. Salamat nga ikaw magatubag sa among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Sa pagpadayon mga higala ug mga igsoon, sining takna sa kabuntagon, samtang adunay mga dapat hatagan og pagtagad nga mga sayop-sayop nga mga pahayag, magapadayon kining atong programa. Tungod kay diha sa unang Timoteo 3:15 nagsulti, matong mabasa diha, ang iglesia haligi og panalipod sa kamatuoran. Ang iglesia haligi og panalipod sa kamatuoran. Sa ato pa, ang iglesia dili mawang kamatuoran kundi iya kining panalipdan ang kamatuoran. Unsa diha ang kamatuoran? Juan 17:17, balaan na sila sa kamatuoran, ang imo pulong mao ang kamatuoran. Mao ang insakto nga pagpahayag. Mao na ang insakto nga pagpahayag. Ang pulong sa Dios mao ang kamatuoran. Mao ang kamatuoran. So diha atong makita, balaan na sila sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. So ang pulong sa Dios mao ang kamaturan ug mao ang dapat itudlo. Dili nato gamiton ang balaan nga kasulatan bilang dipinsa sa atong gusto. Bilang dipinsa sa atong gusto, kung dili ang gusto sa Dios, ang sa pulong sa Dios mao ang atong sundon. Mao na nga pagatun-an nato ang balaan nga kasulatan para ang gusto ug pagbuot sa Dios mao ang atong sundon. Mao na mga higala mga igsoon.
dinhina ay usa ka duha ka CFD nga akong hatagan og jutay nga pagtagad. Jutay lang nga pagtagad para kani sa ila. Nga ini sila nagpamatuod nga ang Sabado kuno dili mao ang tinuod nga igpapahulay sa mga Kristiyanos. Tungod kay ang Kristiyanos kuno ang adlaw nga igpapahulay sa Kristiyanos Domingo. Ang igpapahulay kuno sa adlaw ay papahulay kuno sa Kristiyanos Domingo na. So dili ang Sabado iya lang kuno sa mga Hudiyo. Ambot ko na ani sila sa insakto nga panghuna-huna. Nalibog ko kung insakto ra ba ang ilang panghuna-huna. Nganuman, nagsulti sila nga ang adlaw igpapahulay o Sabado para lang sa mga Hudiyo. Ang problema, higala, kung naaraba mo sa insakto nga panghuna-huna, mo nang problema. Kaya nga man, ang Israelinhon dili tanan Hudiyo kung nakasabot mo ug nakabalupon mo sa kasaysayan. Dili tanan nga Israelinhon Hudiyo. Sa ato pa di ay Hudiyo lang ang dapat magtuman sa adlaw nga igpapahulay ang Israel wala. Dili tanan nga Israel mo dapat mosunod sa adlaw igpapahulay. Mao na dapat na inyong hunahunaon. Nganuman, bisan pa gani ang mga saserdote, ang kaliwat ni Libi, mga Libinhon, dili sila mga Hudiyo. Kasabot mo, dili sila mga Hudiyo. Wala sila ilabot sa adlaw igpapahulay. Nganong sila man ang nagadumala sa pagsimba? Nganong sila man ang nagadumala sa pagsimba, nga wala man sila ilabot ni anang adlaw inugsimba. Para raman sa mga Hudiyo. Pagjutay, pagtuon po mong jutay, kanang mabutang bagod nato nga insakto ang atong panghuna-huna. Kanang murag makaingon po maayo po ni silang tawhana kay naa may panimuot. na insaktong panimuot. Nganuman, mga higala, ang mga Israelinhon dili tanan Hudiyo. Dili tanan Hudiyo. Nganuman, pareho sa mga Hebruhanon, ang mga Hebruhanon dili tanan Israelinhon. Sabtanta, kay nganuman, ang Israelinhon nagsukadra kay Hakub. Sa hinahinay, ang mga Israelinhon mao ang kaliwatan ni Hakub. So sila ni Abraham dili Israelinhon. Dili Israelinhon. Ang uban nga mga anak, ang uban nga mga kaliwatan sa Hebruhanon dili Israelinhon, mga kaliwatan ni ang mga kaanakan ni Tera nga gikan sa kaliwatan ni Heber nga mao ang gisugdan sa kaliwatan nga Hebruhanon. Dili to sila mga Israelinhon. Kay ang mga Israelinhon nagsukad lang kay Jacob. Nagsukad lang kay Jacob. Ug dili tanan nga mga Israelinhon mga Hudiyo. Bantayan ta ha. Ang tanan nga mga Israelinhon dili tanan Hudiyo. Usa lang diha ang Hudiyo, mao ang kaliwatan ni Huda. Kining kaliwatan ni Huda nasakop sa kaliwatan sa Israel. Pero dili tanan nga Israelinhon Hudiyo. Kay nganuman asa lang nagsukad ang Hudiyo. Nagsukad ra kay Huda nga anak ni Jacob. Si Huda mao ang gisugdan sa kaliwatan sa mga Hudiyo. Sa mga Hudiyo. So kining mga kaliwatan ni Huda mauni ang mga Hudiyo.
So kung ang adlaw igpapahulay para ra sa mga Hudyo, walay labot ang uban nga mga anak ni Jacob. Tanawa ra ba kung sakto ang inyong panghuna-huna? Kung inyong gipadaluman ang pagtuon sa kasaysayan sa balaan nga kasulatan, dili mo makasulti nga ang adlaw igpapahulay para lamang sa mga Hudyo. Nga naman, kay dili tanan nga Israelinhon Hudyo. Dili tanan nga Israelinhon Hudyo. May mga libinhon, ang mga libinhon, mauni sila ang nagapangulo, mga leader sa simbahan, sa templo. Pero dili sila mga Hudyo. Sabta din nyo. So diha na, mugawas nga dili insakto ang inyong panimuot, ang inyong ihibalo, kung magpadayon mo sa pagsulti nga ang Sabado para ra sa mga Hudyo. Kuha ninyo, higala. Mayon ta nga makaabot ni sa inyong igdulungog para nga makasabot mo nga ang inyong ginasulti sa mga taong hubog. Kanang mga hubog nga mga tao, kanang nagasulti lamang nga wala nakahibalo kung unsa ang ilang ginasulti, wala na sa ilang kaugalingon. Mauna ang inyong halimbawa. Higala, igsoon. Karon, gisulti ninyo, labi itong usa ka nagasandong si FDO, nagasulti siya, nagpahayag siya nga ang nag-usab kuno sa adlaw igpapahulay ang mga Kristiyanos kaniadto kadtong mga apostoles. Mga apostoles ang nag-usab sa adlaw igpapahulay nga gikan sa Sabado gibalhin ngadto sa Domingo. Baka katawa pud ta aning tawhan, niining tawhana. Ngano man, nagsulo si IPD nga wala makahibalo kung unsa ang ilang pagpanudlo, kung unsa ang ilang doktrina. Nagsulo si IPD nga wala makahibalo nga sila ang ilang doktrina di ay nagsugilon nga sila nga ang Iglesia Katolika Romana mao ang nag-usab sa igpapahulay ngadto sa Domingo. Wala gyud siya kahibalo. Mao na gina nga magsulo si IPD ka nga imo lang padag-an sa yaw-yaw nga walay ebidensya, pagkalaina po na. Pagkalaina po na. Di ko no, betan-aon ta, naabas sa hao. Ingon diha, Catholic Church, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. Catholic Mirror, official publication of James Cardinal Gibbon, September 23, 1893. Sa ato pa masakto ka mo, sala ni si Cardinal Gibbons ninyo. Kung sakto ang inyong hunahuna nga dili ang Katoliko ang nag-usab sa adlaw igpapahulay nga gibutang gibalhin sa Domingo. Sakto ka mo, sala si ang inyong kardinal. Mao na ang sepyat ninyo. Mao gani ang mga protestante wala sabti maayo sa mga wala gin ma-realize sa mga protestante nga sila nagbantay sa Domingo nga nagadawat sa pagginahom sa mga magsusulti o kung sa mga representante sang church nga sang papa o kung so wala gyud mahibaloi sa mga protestante nga sila di ay nagasunod lang gihapon sa Roman Catholic. Ang mga Sunday keepers nga mga protestant nagasunod lang sa adlaw nga Domingo, adlaw nga igsisimba, nga wala sila kahibalo nga ang ila di ay ginasunod mao ang pagpamatuod sa gahom sa Iglesia Katolika Romana. Wala gid sila kahibalo nga sila di ay nasakop lang gihapon sa pagbulutan sa Iglesia Katolika Romana. Mao na ang makasusubo mga higala.
Mao nang makasusubo. Okay. So, diri sa ubos nga bahin sa usa na pud ka referensya nga akong gibutang, no? Diha, Sunday law was officially confirmed by the Roman papacy, the Council of Laodicea, AD 364. Klaro kayo. Okay, klaro kayo mga higala, mga igsuon nga ang Roman Catholic mao ang nagbalhin sa adlaw Sabado ngadto sa Domingo, ilang kuha ang adlaw Domingo sa Kasuguan og ilang giilisdan og Domingo, o ilang giilisdan og adlaw nga Domingo. Mao na gani nga sa napulo kasugo sa Roman Catholic, diha sa ikatulo nga sugo, wala na kay sa original nga napulo kasugo, naa sa ikaupat ang adlaw igpapahulay. Sa original nga napulo kasugo, ikaupat nga sugo adlaw igpapahulay. Pero sa napulo kasugo nga iya sa Roman Catholic, dili iya sa Dios, iya sa Roman Catholic, ang ikaduha nga sugo diha ilang giwala, gitangtang nila. Unsa nga sugo ang ilang giwala sa napulo kasugo nga iya sa Dios? Ag sa ilang nga napulo kasugo sa Roman Catholic, wala na. Ang ayaw pagbuhat og mga linilok, mga larawan. Mao na ang giwala nila na unya ang ikatulo nga sugo gibutang nila sa ikaduha. Kanang ikatulong nga sugo ayaw gamita ang ngalan sa Dios sa daotang tuyo. Mao na siya ang ikatulong sugo sa napulo kasugo. Pero ilang gitangtang didto sa ikatulog o gibalhin nila sa ikaduha. Kaya ang ikaduha ilaman giwala. Ug unya higala igsuon, kadtong gikuhaan, kadtong nabakanti nga kasugo nga sugo didto sa ikatulo nga sugo na bakante, kay gikuha man nila ang ikatulo o gibutang sa ikaduha. Ilang gibutangan og bag-ong kasuguan. Unsay bag-ong kasuguan ang ilang gibutang? Domingo, pista og iglilihi. Nga ila na gusto, mao na ang ilang gusto iilis man, ang gipatalang-talang nila ang tao nga unta ang adlaw igpapahulay sa original nga napulo kasugo nga iya sa Dios sa ikaupat. Pero ang ikaupat ilang gibutangan og tahura ang imong amahan og inahan. So binaliskan gipangbalhin nila. So ang nianang panahon na ang mga tao magtalang-talang sa kasuguan. So tuyo kana nila nganuman para nga dili dayon mabantayan sa tao ang mga sayop-sayop nila nga mga gibuhat. Tanawa? So tanaw makita nato na ang mga napulo kasugo sa mga simbahan sa atubangan sa simbahan sa Roman Catholic na nagipangbutang nila ng napulo kasugo diha. So mauna ang ilang gihilabtan sa Roman Catholic ang napulo kasugo. Gihilabtan nila na. Maunang hinungdan higala igsoon nga ang adlaw igpapahulay nga mao ang Sabado ilang gilapas o giilisdan nila ang igpapahulay Domingo o gibutang sa ikatulong sugo. Igo gyud ang gisulti sa Daniel 7:25 nga ang gamay nga sungay magahuna-huna sa pag-usab sa kasuguan. Magahuna-huna sa pag-usab sa kasuguan. Kaya nga naman ang tinuod nga adlaw igpapahulay sa Biblia, klaro kaayo. Ini Exodus kapitulo 8. Exodus kapitulo 20 bersikulo 8 pakadto ni siya sa
sa gis akong gibutang sa English nabutang diha on basahon nimo to keep holy the Sabbath day. Versikulo 8. Catholic Bible na siya. Sa English na siya. Sa Spanish, mabasa nimo Dia Sabado para santificarlo. O Dia Sabado para santificarlo. Klaro kayo, Sabado. So sa English, Sabat. Sa Spanish, Sabado. Panahon sa mga apostoles, mga Kristiyanos ni mauni ang mga Kristiyano, mauni ang naigo sa gisulti sa Mateo 16:18 nga nagsulti si Kristo nga tukuron ko ang akong iglesia. Mauni ang katawhan, pulong iglesia nagakahulugan katawhan sa Dios. Iglesia. Dili kay building ha. Dayon ingon ni Kristo diha sa Mateo, ingon niya diha, niining bato. Ikaw Pedro, niining bato. La siya mag-ingon nga, ikaw Pedro, mauang bato. Diha kanimo tukuron ko ang akong iglesia. Wala. Ang gisulti ni Kristo, ikaw Pedro, niining bato. Gisultihan si Pedro nga nianang bato nagpasabot si Kristo mao ang bato. Mabasa nato na sa daghang mga teksto sa Biblia nga nagsulti nga si Kristo mao ang bato sa pamag-ang. Si Kristo mao ang bato. Ikaw Pedro niining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Ang iglesia katawhan sa Dios. Mao na ang gitukod ni Kristo. Diha mismo kaniya mao na ang mga apostoles sa kaulahian gitawag sila nga mga Kristiyanos. Pero mga Sabbath keeper sila. So matuod nga mga Sabbath keeper ay simpre bisan pa sila ni Pablo samtang sila miadto didto sa pagwali na sa Binuhatan kapitulo 13 42 pakadto 43 klaro kayo. Hantong 46 na siya sa Binuhatan 13. Gikan sa 42. Ingon diha, mabasa gid nimo diha Sabado, El Sabado. Panagsimba pagtipo na diha og ang halos ang tanang jud nga tawo diha ni anang panahon na Hentil man, Hudiyo man, ang ilang panagtigom, ang ilang pagsimba sa Dios Sabado nga adlaw. Klaro gina siya. Kaya ang mga apostoles, mga Sabbath keeper. Ikanos alang nahimo nga opisyal nga ang adlawng Domingo gihimo nga balaod og adlaw nga inugsimba. Diha nabutang 364. Council of Laodicea. Klaro ko, Council of Laodicea. So, pinaagi sa pagmando sa Roma, naghimo sila og balaod nga gitawag Sunday Law. Og unya, ila kini nga gipatuman bilang balaan nga adlaw nga igpapahulay. Ilis sa adlawng Sabado. Ilis sa adlawng Sabado mao gani nga ingon niya diha Catholic Church by virtue of her divine mission change the day from Saturday to Sunday. Klaro kay no. Kung kinsa ang nagbalhin sa adlawng Sabado nga giilisdan og Domingo, simple klaro kayo Roman Catholic. Roman Catholic. Dili ang original nga Kristiyano sa ato pa protestante ka man basta Sunday keeper ka nabilong kagihapon o kung nahimo kagihapon nga sakop sa Iglesia Katolika Romana. Bisag unsa ka klase nga pagtuluhan, Baptist ka man, Pentecost ka man, o mga born again ka man, o unsa man ang imong ngalan sa imong sikta,
o denominasyon sa 45,000 ka mga denominasyon sa Kristiyanos nga pagtuluuhan. Kristiyanos nga pagtuluuhan, mga higala ug mga igsoon. Basta nabilong ka o nagatuman ka sa adlawng Domingo, usa lang gihapon ka sa mga sakop sa Roman Catholic. Wala gyapon pinag-iba. So, si Rico Lin, salamat sa imong pagtanaw igsoon. So, asa dagway ni siyang dapita. So, salamat og hinaut nga ang Dios magauban kanatong tanan. O kunya, kung naamoy mga pangutana sa ato nga sulti ato nga pahayag sa matag live nato, pwede mo makapangutana higala igsoon. Pwede pud mo nga hatag sa inyong opinion kay ato na siya hatagan og pagtagad ug ato pong isaysay kung sakto o dili. No, atong isaysay kung sakto o dili ang imong panghuna-huna. Ang imong panghuna-huna. So, nainintak na sa kabuntagon mga higala ug mga igsoon, mga Adventista nga makakita niini. No, ato ni siyang i-share kay nganuman usa ni siya kadako nga mensahe alang sa uban nga mga pagtuluuhan nga wala nagatuman sa sugo sa Dios. Kay dili baya madala sa angkon-angkon nga kami maoy gitukod ni Kristo, kami maoy tinuod nga pagtuluuhan, dili na madala. Higala igsoon kay mailhan lang nato ang tinuod nga katawhan sa Dios. Sa Pinadayag Kapitulo 14 bersikulo 12, ani ini ang agda sa pagpailob sa mga balaan. Mga balaan, sila nga nagtuman sa sugo sa Dios og nagatuo kay Hesus. Nga di anang panahon na mga igsoon, ang yawa suko kaayo ni anang mga tawhana. Mao gani nga gusto sa yawa nga pamatyon, nga paundangon kining mga tawhana. Ngano man mga higala ug mga igsoon, kay gusto sa yawa nga dili na mutuman ang tawo sa sugo sa Dios, mutuo na lamang kang Hesus. Tuo na lamang kang Hesus, dili na mutuman sa sugo sa Dios. Mao na ang gusto sa yawa. Pero ang Biblia, ang balaan nga kasulatan nagsulti nga ani ini ang agda sa pagpailob sa mga balaan, sila nga nagatuman sa sugo sa Dios og nagatuo kang Hesus. Sa kasuguan og sa pagpamatuod kung sila dili magasulti sumala nining mga pulonga sa pagkatinuod, walay kabuntagon diha kanila sumala sa Isayas. Mga igsoon, unsa ba ang mga pamatuod nga mailhan nato ang naa sa kamatuoran? Una nga Juan 2:3 hangtod 4, ang nagaingon na kaila sa Dios apan wala nagatuman sa iyang mga sugo, butbuton siya og ang kamatuoran wala diha kaniya. Kung wala sa kamatuoran ang usa ka pagtulunan nga wala sa kamatuoran, dili gyud na mosampot ngadto sa kaluwasan. Higala, wala gyoy kaluwasan sa pagtuluuhan o sa pundok nga imong ginapasakupan nga nagalapas sa sugo sa Dios. Klaro nga pagkasulti. Kadtong mga wala sa kamatuoran, dili gyud mosampot ngadto sa kaluwasan. Nganuman, mga igsoon, ang nagaingon nakailas sa Dios apan wala nagatuman sa iyang mga sugo, bakakon og ang kamatuoran wala diha kaniya. So kung wala sa kamatuoran, ang atong pagtuo 50-50. Maayog maluwas, maayog dili. Sultihan tang ikaw higsoon, ang kaluwasan siguruhay, dili palagpat. Ang kaluwasan siguruhay, dili palagpat. Nga basig luwason taon niya sa Dios. Nga bisag nagalapas rata sa sugo sa Dios, luwason rata, hinumdumi higala. Nga ang Marcos City pakadto sa 11 nagsulti, walay pulos ang pagsimba nila kanako. Kay ilang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang tao. Gibiyaan ang sugo sa Dios ug ang ilang gituman ang mga kabilin-bilin nga mga kalagdaan nga hinimo lamang tao. Sabtan ta? Ang adlawng Domingo ang napulo ka sugo nga gihimo sa Roman Catholic mao ang gipalabi.
ug unya ang napulo ka sugo sa Dios gilapas. Labi na gayud ang ikaupat nga sugo. Sa bagay, kung usa sa mga sugo imong lapason, gilapas na nato ang tanan. Santiago 2:10 ang nagatuman sa kasuguan ug manya magalapas sa usa ka bahin malinapason sa tanan. Now malinapason sa tanan sa ato pa bisag usa lang sa napulo ka sugo ang imong lapason. Usa sa sugo sa napulo ka sugo ang imong lapason, gilapas nimo ang tanan. Walay malinapason nga makasulod sa ginharian sa langit. Igsoon. Walay malinapason nga makasulod sa ginharian sa langit kung dili kadtong nagatuman lamang. Higala igsoon, hinaton ta nasabtan nato ang atong pagtuon karon ining takna sa kabuntagon. Salamat sa inyo nga pagtan-aw unsa mang oras ninyo kini makita. I-share nato og at magbiling mo diha og komento para nga ato kung mahibaluan kung kinsa asa nakaabot kining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Hinaot nga ang Dios magapanalangin kanatong tanan kaninyo nga nagatan-aw nga makakita niini. Salamat og hinaot nga ang Dios magapanalangin kaninyo. Ato kini nga pagkatakpan higala igsuon ang atong pagtuon pinaagi sa pag-ampo. Dalayigon silimbahon namo nga Dios, salamat sa imong pag-uban kanamo. Salamat niining higayon nga imong gitugot. Ang tanan among ginalauman nga madawat nga ikaw o Dios magapanalangin bisan pa sa tanan nga makakita niini. Ang tanan among ginahangyo o gilauman nga madawat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Daghang salamat mga higala ug mga igsoon sa inyong pagtan-aw hangtod sa sunod nga pagtuon. Ang Dios magapanalangin.